nagpabuto day. Nya karon maingon nga kinsa man gyud nagpabuto tong wa mi kay bawog kinsa. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Punta ka mga kaigsunan, tensyon na hitabo sa Senado kagabi. Dihang gihugon-hugon nga dunay dakpon apan wa initalye kung kinsa ang dakpon. Straight to the point. Pero ilan ang gi-presume nga si Senador Ronaldo Bato de la Rosa. Straight to the point. O na to ilang presumption may gawa na si Senator Ronald de la Rosa na ni. Ato ni hatagay pagtagad do butaga may gala kay taliwa sa gipatuman nga lockdown sa Senado nabati sa mga kaigalaan. Ang mga buto sa armas dito sa Senate building o ang unang gipasanginlan mao ang mga ahente sa NBI. Straight to the point. Katalig pagtagad doon mahigala kay dunay matod pa na dakpan o taga NBI matod pa mga sukid tig paminaw. Apan si NBI Director Melvin Matibag nang himakak nga ilang mga sakop ang nagpabuto sa Senate building og nitataw nga wa sila deployment dito sa area atol sa paghitabo. Straight to the point. So kung way deployment si Matibag dahil nga doon naman mga naka-NBI nga naka-uniform og NBI sa video ni Attorney Torion. Daghang mga questions no. Unya karon wa masakpi mahigala o gahain to kinsay nagpabuto. Pertin daghana makigala ang mga nagrally dito sa gawas nga bahin sa Senado wa mga higala makalusot di makasud kay pertin daghanang pulis. Unya sato pa kung kato nagdag armas o dili man kato NBI di man kato iya sa gobyerno nakasud lang galit dito dai. Murag dakong katingalahan nida. Nakasud lang dito unya pagkaman karon way nasakpan kung hain to. Sa grabe naman sad. Kadaghan mga pulis gilibutan gud mahigala ang kwan. Dunay mga Marines, dunay mga pulis. So ug moingon mahigala sa Matibag nga way taga NBI kinsa dayto mga tawhan nato na uniform o nagsulot og t-shirt sa NBI. Ngano man to sila? So kung dili to mga tao ni Attorney Matibag dunay lain dito nga nagsulot o nagpa-NBI. O kanang maong nagpa-NBI sa to pa nakalusot na sila. Nga daghan man kay mga pulis, daghan man mga Marines nga dito mga sukid tig paminaw. Straight to the point. O di na masakpan ang mga tawhanan hangtod karon. Unsa man nga di ba kadako ba sa intelligence funds mga sukid tig paminaw sa presidente 4.2 billion. Pero pagtingog ni BBM kagabi mga kaigalaan wa kuno siya mahibaw na unsa na. Kaya kita lang kataw-katawa, hangan o kung taon, naunsan ning kalakiha mga sukit tig paminaw, tagantarig pagtagad robutaga sa atong paguban-uban, nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukit tig paminaw, kagabi naabot na sab sa Senado ang articles of impeachment, batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Senador Bato de la Rosa, giapil na sa wanted persons list sa International Criminal Court kung ICC. Straight to the Kaya point. ato sa nagpagtagad mga kagalaan karon sa mga uban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. No. So karon nagubot magong Senado. Ano yung tanay pagkuan ha? Pagklaro. Okay, dunay warrant of arrest. Nga gi-issue ang International Criminal Court. Klaro na. In fact, ang niangko na ni ana ang ICC nga nakagawas gud sila og warrant of arrest secret kuno kini nga pagkagawas day ngadto pa day November last year no batok mahigala ni Senator Ronald Bato de la Rosa. So okay, klaro na say warrant of arrest. Unya kini ni ang in fact si Trillanes mo ay nagpakita mga kagalaan sa warrant of arrest. Mayon taog ang gobyerno na lang gyud mo pakita day. Okay. Para pagkuan na sad ba? Civilian mo Trillanes pagkakaroon niya mura man og kuan sad ba? Kana na ang DOJ ang kuan wala gyud. Wa gyud nangangkon may galang na ay warrant of arrest. So
medyo lain sa paminawon nga unsa man ang ICC dai dito nag-coordinate ni Trillanes. Atol niya agi katawa mga sukit tig paminaw. Okay, klaro na ha, dunay warrant of arrest unya gi-issue batok ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ang pangutana na karon, kana bang maong warrant of arrest enforceable ba na diri sa Philippine jurisdiction? Mo ni dakong pangutana. Kay nagubot manguta. Pero ani unta ni pagkalaki aron nga dili ta magubot lang yun. Sige, ani unta lang ni kay lisod man kay kaghap BI mga kagalaan nagubot man dito sa Senate although wa pa mahibaw unsa ning kalakiharon. Pero kinsa may nag-deploy din ng mga Marines. Ha? Kinsa man din nag-deploy ng daghang mga pulis. O gato mga taga-NBI although sa moangkon mahigala pero naamay kinini ang na flashlightan mga kailan na may namatay mga videos ana. So ano yung tala ni? Doon ay warrant of arrest. Ang question karon kana bang mga warrant of arrest pwede ba nang ma-enforce atong nasod diretso? Ang tubag mga kaigalaan kani klaro-klaro ha punto por punto lang. Natay itong kaugalingong konstitusyon. So natay kaugalingong konstitusyon ang Article 3 Section 2 sa Bill of Rights, nag-ingon gyud niya ang maka-issue og warrant of arrest mao lamang mahigala ang atong Philippine judge. Dunay upat ka mga requisites ana nga maka-issue og warrant of arrest. Ngano man namanggutek kagawasan mga kagalaan. Usa na ka constitutional rights. Now, kung doon na may warrant mga kagalaan ang ICC, gusto man nilang i-implement, ipaagi na to sa atong korte. Karon si Senator Bato de la Rosa nisaka naman Supreme Court. Unya ang Supreme Court ni mando sad nga within 72 hours patubagon ang mga respondents. Na may mando ang Supreme Court. Ato lang sang huwaton. Unsay decision Supreme Court. Kalisod ba kayo nagbuto-buto kagabi mo mag namin mga matay ka ni kalakihaday. So ang ato lang nga rule of law ta, civilized society ta, inanaon ta lang pag pamagi. Whatever decision Supreme Court ni ini makigala anara nila unsaon nila pag-decide, ato lang silang i-follow. Ana na lang. Para dili ta mga higala kwan, no? Kasabutan na ay balaod, kay bawa ta mahigala mo explain anang balaod, pero whatever decision Supreme Court, ato lang tahoron ang Supreme Court. Kaya na naman, Supreme Court in bank has given respondents 72 hours to comment on Senator Ronald Bato de la Rosa's urgent manifestation with omnibus motion. So ang Supreme Court, mimando na. Waton tala na Supreme Court niya. Unsa may sulti Supreme Court, ato lang tuuhan para dili na lang tamag ko na. Umingon Supreme Court niya, okay, dakpon sa bato, okay, sige na lang, para nga di ta magdako anang kalakiha, way mga matay day. Umingon Supreme Court nga dili, because mo ni ang nakaingon sa Constitution, ato sa tahuron Supreme Court. Kaya kanagod mga higalang warrant, mga kagalang nga issue sa ICC, dili na automatic nga ma-enforce atong nasod. Ako i-explain ninyo ha, ang ICC ni pagawas og warrant of arrest batok mga higala ni Vladimir Putin. Ang Russia, sovereign country mi, way maka-under na mo. So si Vladimir Putin asa ba? Dili mo tuo si Vladimir Putin ni anang ICC warrant of arrest. Straight to the point. In fact, ang Moscow nga trial court sa Moscow may pagawas og warrant of arrest ang ilang mga judges sa ICC may pandakpon day. So dili mo matog Russia kay madakpan mo dito. Kay under mo jurisdiction sa Russia. Ano man, dili sila mahigala. Sovereign country man mi, lahi mi. Di mi under ninyo. Hasta po ng Amerika, di labaw pa na di magpa-under. Si Netanyahu, sa Israel, giisyuhan sa og warrant of arrest. Kisamay mo dakop. Nga mulaban man mga higalang Israel, kami raamo maning, o doon na isa ni namo, kami may mo disiplina. Nung ka nga lain mga higalang foreign country ang mo disiplina. O tarawa, kana si Ayatollah Ali Khamenei, kana mga higalang supreme leader sa Iran, nga ang iyang mga tao magrally mahigala, kini factual man na mga sugid ti pamilya. Unsa man day po isa atong Ali Khamenei, mabitaw na mga Iranian na bahin bitaw na sila. Doon na mahigalay, uyon kang Ali Khamenei, karon namatay no sa Ali Khamenei, yan naman ang anak na nagdaron. Naiuyo na ay supak. Ngano man, kadto sa Ali Khamenei, doon na po ti mga babae dahil nga gipang hilabtan, o doon na mahigalay mga tao nga magrally dito, gipang hilabtan sad. Although magkalahi tingali tag opinion about anang Iran o US nga
problema dahil sa ang isyu mga kaigalan. Pero muna yung mga panghitabo. Kaya ba sa ICC nga dakpo na? Dili. Kaya bakit sa may mudakop? Wala. Because ang ICC wala sa iyang kaugalingong pulis. So mahinungdan nga kanang ICC inig-order niya og warrant of arrest under sa Rome Statute, under Article 59 sa Rome Statute, mo coincide siya sa atong konstitusyon. Og imong basahon mahigala in harmony with the Rome Statute. Unsa may giingon? Nga ang Rome Statute mahigala mo ginimando nga moagi mo sa inyong local courts. Unya nga to manghigalang konstitusyon mo ginagbutyag sad nga dili. So kanang warrant of arrest nga ipagawa sa laing nasod dili na mahigala valid dili sa Pilipinas unless moagi siya og recognition diri mga kagalaan sa atong korte. Straight to the point. Na karon na may mando Supreme Court. Gipa tubag naman sa within 72 hours ato lang paabuton. Ilisod kay magkagubot nga mga matay ba. O ako mga higala may patambagon ni bato ana karon paabuton lang na. Og naripon sa mga atat na atat nga dakpon sa bato paabuton lang na. Ini kahuman og unsa mangaling okay, i-follow na lang na para way kinabuhi may gala nga makalas. Straight to the Kay point. lisod man kayo. But kung imong palawman pa gyud mga kaigalan daghan man eh. Tinuod yung ka mga higala nga si bato kinahanglan na yung dali-dalion pagdakop sa pagkakaroon or tungod na ni ka nagsingabot ng impeachment para maibanan mga higala og number of senators ang habig mga kaigalaan ni VP Sara. Straight to the point. Kanang pagtunga bitaw ni bato diha mga kaigalan, ako naman nagika-explain nga tungod na sa voting nga dunay change of leadership nga mahitabo diha mga kaigalaan sa Senate. So, ang ato lang ani para malikayan ang gubot. Rule of law lang ta, follow lang ta unsa man. Ang Supreme Court may final arbiter, bisag unsa ka maayo mo argue sa mga lawyers. Ako isip abogado mahigala na ako kaugaling ng arguments. But lisod ba kay na sa tay paminawon. Ang Supreme Court mo eto paminawon. Kung sa isulti Supreme Court, follow lang ta para way gubot. Kay lisod ba kay limang kakagabi mga sukit dig paminaw. Na-appeal mi this newsroom way tulog. Kay unsa ba mahigalang buto-buto na mahinoon? Ha? Pagka adlawan pa, daghan ang mga Marines nga gideploy. Unya dito sa hawanan sa Senate, doon na pa ganito mahigalay, manifestation gani, may hatag pa gani, og may speech pa ganito Pia Cayetano, labot po mga kagalaan lagi sa mga post ni Lacson, paghuman, nagbalik po mahigala og lantugi si Ruben Padilla, panahuman ni ilang Kiko Pangilinan, ambot og doon ay mga tao po mahigala mga komedyanting uban, away baka ng ila diha agyod sa kwan, or baka wa pa ni maka-move on sa ilang relasyon ni Sharon. Ay pananglitan gani og away kuno ni mahigala kang kuan. Away diha, pag away mga kaigalaan paduol na yun sila si gitabang sa mga senador. Kay kung away ni mahigala nga love triangle, dapat si Tulfo tay naa. Si Tulfo kuno mo patunga og naa magaling kay mo man ni gustong Tulfo kini mga away mahigala sa magtiayon. Kini mga comments sa mga higala, mga comments mga netizens nga maisog na ng mga Tulfo og mag-away magtiayon. Ilala sa lang comments kay wa kuno katingog ron. Dini mga issues mahigalan dinagkong issues. Na mao ni karon no so atong balikan og duna mga higalay decision Supreme Court atong tuuhan. Pero 72 hours pang gihatag Supreme Court man tingala tagabi nganong gilusob naman kagabi. So karon duna ni mga pagpanghimakak mo ni mauna at ipadayon na unsa may nahitabo mga kagilan kagabi. Si Kundi Bata katong reporter may gala sa Senate perting kurata at tiwason human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to Okay, the atong point. dugangag pasabot ha. Simple lagi na kayo. Kanang order sa ICC kaya na mo coordinate sila sa ato nila nga gobyerno. Di man sa pwede mo suod lang dayon manakop og atong citizen. Parehara na to mga kaigalan ba? Kita Pilipinas. Og dunay silingan na to. Ibutan ta Malaysia day. Taga Malaysia, ni as Pilipinas. Ang doctrine sa criminal law, doctrine of territoriality. Panalitan usa ka Malaysia national, silingan man to na. Nakasa diri sa Pilipinas, under na sa atong jurisdiction. Kay diri man sa nahimog krimen, so ang muisyo warrant ang ato mga higalang korte, i-implement na sa pulis, dakpon sa atong pulis. Pero,
Kung kanang maong Malaysia National, kasa dito sa ilang nasod, ang ilang nasod may mo issue o warrant, mao mga higalay mo dakop. Di pwede nga kita sa Pilipinas mo dakop, ta total silingan mato ni. Kisa may mo dakop, nga di man ta pwede, ang atong pulis di man kasud sa ila, na may ilang kaugalingong pulis. Sa airport pa lang daan, maharang di man ka pwede madag armas. Nikabot ni mo sa airport, ng ano na, naman may usa ka team may pulis gikan sa Pilipinas, nga naman, namidakpon. Inana ka simple na ha. Nga, mo-coordinate ka gyud. Di man pwede dili. Kay, ang ato, kita na atay pulis Pilipinas. O doon na tayo mando, doon na tayo order ang atong korte, implement as pulis Pilipinas, pero kanang atong pulis Pilipinas, kutobras Pilipinas. Di pwede na mga ito nag, Singapore, manakop, lagkalit dito dahi. So, kung na kay valid, nga warrant, kung naasa Pilipinas na kasa, pero ila dito, dili ila na ng jurisdiction. So, mo ning ICC, nasa lay warrant, wa sa lay pulis. Bisag nasa lay pulis dito sa dahigday, kutob na dito. Ang mga rin ng ilang pulis, mga higalag manakop. Makasude na sa atong airport manakop. Pareho kita natay mga pulis, kumplito man ta, naman tayo mga Marines. Pwede din nato dadon atong mga pulis sa Singapore. Mag-uniform og pulis dito, unya, mga to magdag complete battle gear, dili na maharang sa airport. Mga itong pulis nga magbakasyon, dili mag-uniform, way armas da, kana, surusuroy Singapore. Sayo naman na sabton. Muna, kining ICC warrant, i-recognize sa atong korte. Yan na kasimple. So karon na may ICC warrant, confirm naman na, iparecognize na may mando ang Supreme Court in bank, nga niingon nga patubagon within 72 hours, paminawon ta lang. Nya unsa may sulti Supreme Court ato lang nasundon kay palaway gubot. Whatever sulti Supreme Court, ana lang. O moingon Supreme Court, okay, kinahanglan dakop gyud ba to, okay. Ato na lang sa mga higala mangitag iyang depensa dito kay di ta mo sugot mga kagilaan nga mobana ang dugo. Senado dai. Naunsa man Pilipinas. Mo na ingon si Senator Alan Peter Cayetano, this is the Senate of the Philippines. Mao ni ang nahitabo. Muratag nahimong kon ba ni dagan sa bato dito mahigala dinaganay kay aron makaabot session hall para makabutar. Unya paghuman di ay naunsa naman tandaga na ani nawa naman ang atong rule of law hinon aning kalakiha. Suman tingala kay tagaghapon asa man tudong ang kwandong. Di ba in full battle gear to kasamang ni Mel? Oh, kani in full battle gear. Ngano man? Nganong ni nani man? Ngano ni sud man sila diha? Nga legislative department man ni. O kisa may nag-deploy ani nila, mga Marines man kuno ni mga sukitig paminaw. Unya, doon na mahigalay, miingon si, kada asa man klaro man na kayo, niya karon niya uso na kanong internet, naana, makubiran mahigala, tanan, maka-video na mga sukitig paminaw. Unya, tingala ta mga kagilan, taod-taod, dito ang mga reporter sa RMN Manila, buto-buto na dito, dayon mga kagilan, asa man tong kang kundi batak dong. Kani. Ato ning reporter na assign sa Senate. Audio. Sige. Arrestin or ipa-aresto si Senator Bato de la Rosa. And then maya-maya din nakita natin lumabas na kasama yung mga staff, yung kanyang abogado, and then may mga tauhan din ng Senate Sergeant at Arms na kasama si Senator Ato Bato ng de la reporter Rosa. sa DZXL. At sumakay sila sa elevator. Yun lamang dahil itong elevator na to, hinaharangan din kami kanina eh. So, anong nangyari? Why? Anong paakyat? Okay. Ulit. Tatakbo ulit tayo. Ato mga reporter sa uban sa mga reporter sa uban. Oh, dinaganay. Tumatakbo tayo mga kasama. Hindi ko alam kung anong meron sa second floor. Kundi batak, Senate reporter na to. Anong meron sa second floor? Dulo. Ay, anong meron? Sino na hinahabol natin? Uy, sino na hinahabol natin? Hindi pa rin tayo sure, mga kasama ko, ano yung hinahabol natin. Okay, interview ba to? Sus, gubuta. Mga reporters town.
ng baril. Teka, natakot ako. Oh my God. Pumipit ako ulit. Pumipit ako ulit. Natatakot na ako lumabas. Oh my God, sunod-sunod! Bakit ganon? Bakit sunod-sunod? Mama! Ate! Nagkakaroon na sa labas! Mga kasama, hindi natin alam kung ano nangyayari. Bakit naputukan? Makikita natin mga kasama na nagkakagulo. At may narinig tayo mga putok ng baril. Tapos pinipersa na makapasok. Ate! Ate, bita! Lalabas! Lalabas! Hoy! Hoy! Bakit? Medyo ang lalabas na! Exit na! Exit na! Exit na! Hindi kami makakalabas! Hindi kami makakalabas! So grabe, lubat-lubatan mahigala mga reporters kagabi eh. Ha? Kanigo mga reporters sa Senate mahigala dili ni Juan, dili ni anad mahigala i deploy og mga war zone. Mo na nga Juan. Wala mo kaya ko pa. Oh. Asa man to usa ka angle dong names. Ato ipakita to usa ka angle names. Bihay ka tong usa ka angle ko no. Nakakatawa sa mga... Okay. Sige, kaning usa ka angle. Sige be. Nahimong war zone ang Senate. Sus marusip. Kaya daghan mga Marines, mga pulis. Unya nagpabuto ni wa madakpi dai. Siya lang ng kalakihan. Oh, kadaghan na. Okay, ato maminaw balik ha. Pila magabuto to tanan? Kadto mo kwanto? Rifle to gigamit ato. Single fire lang gigamit. Daghan tong buto ha. Dili siya rapid fire pero kuan siya. Semi-automatic. Kalawa ha, atong analisar og dugang ni mahigala. Ngano mang dakpi ni hain man ning tawhana kisa may nagpabutoan kay ingon man mahigala dili kuno gikan sa gobyerno. O dili gikan sa gobyerno, daghan man taga gobyerno na.
na mga Marines, na mga pulis, nya nausa man to nagkalusot lang tog kalik. Makatingala tag mahigala ha. Sige aton tagag pagtagad standby lang sa kay gisinyasan na tayo nga magmanila sa ta. Kuha na tong mga updates hikan sa RMN 558 Manila. Standby lang sa mo, mobalik tas tuldugan pa mga komentaryo ron taon. Standby. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong nga balik-balikan mahigala mga panghitabo dito sa Senado mga sukid tigpaminaw. Mana kong giingon nga kana na ang premature pa kaayo nganong lusubon man ang Senado nga naa pa man mahigalay petition si Bato de la Rosa ngadto sa Supreme Court. Unya ang Supreme Court ni take action naman mga higala gipatubag naman within 72 hours ang mga respondents. Sumuna nga ato na sa paabuto na duha ang mahitabo nani. Unsay decision Supreme Court malagmit duha mahigala posibilidad nga mahitabo. Mayong Supreme Court nga under the Constitution kinahanglan sana moagi gyud og scrutiny kanang maong warrant diri mahigala sa atong regular courts. Pwede. Pero pwede sa moingon Supreme Court, okay, mo respekta sa ICC. Kana butan ta lang mga posibilidad mga sukid tigpaminaw. So whatever decision Supreme Court ato lang tahoron. Kana lang simple para wa mga higalay dili magubot kay kauwaw na basad mga higala sa mga panghitabo sa atong nasod. But wa pa gani mabuto 72 hours. Medyo nya naa na mga panghitabo gabi murag way respetar mga kagalaan sa judiciary. Straight to the point. Ha? Ato lang respetaran, ato man yung kaugalingong balaod. Yan na naman ni hatag na magkamanduan ang atong kaugalingong korte. Sa ato paday, tuuhan panimog una atong korte sa ICC kundi sa atong kaugalingong Supreme Court in Decan. Straight to the point. No? So medyo, kana na ang hinahinay lang. Ha? Kaya ang atong country is a sovereign country. Muna'y ato ibutang sa itong unahuna. Now, kung doon na mga higalay, ICC warrant, paminahon ta lang sa Supreme Court, daan naman na sa ikwan. Ni action naman Supreme Court, ana, para di magkagubot. Now, gabi medyo, kuhan yun to, medyo foul ba? Daghan kay mga Marines, daghan kay mga pulis, unsa may ilang tuyo, niya pagkakuha na, nanood na in full battle gear, kaniyo? Nanood in full battle gear, unsa may ilang katuyuan? Ilabang gigwardyahan ang Senado or ilang gilusob ang Senado. Nya taod buto-buto na dayon. Asa mo to balikan to buto-buto kasama nga names kay atong susihon ng mga agi, hindi ka human. Kato mas klaro-klaro. Atong reporter ng kundi batak mahigala pasensya na mo gamay kay wa to maanad nya. Dito. Sino to? O ikaw may pulis kay palikod lang kay, likod lang kay. Okay. So mo ni mahigala, inani ka kwan, og imo paminaw ng buto duol ra ng mga pulis, para na nga floor. Ah.
Okay ha, gamay lang. Atong analisaron mga higala ng tabo ha. Nara the same floor, naara ng mga pulis yan, na ang mga, unsa man yung mga Marines in full battle gear. Kana ha, nara niya dalpita. Unya, karon gipisigar mga higala, kinsay nagpabuto, mingon wa sila makahibaw, kinsa ka to. Atong klarohon ni mga kaibigan, standby lang sa standby, human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mga sukit di paminaw. Ang hitabo sa Senado. Grabing buto-buto eh. Unya tanaw ha, obserbahe ha. The same floor, ang buto-buto nga na ang mga pulis, na ang mga sakop sa Philippine Marines, naara na doon ra kayong buto day. Nya karon maingon nga, kinsa man gyud nagpabuto to, mi kay baog kinsa? Unsa ning kalakiya kadaghang pulis nagpalibot sa Senado nga di na gyud nakaiskapos bato kay gilibutan gud ni Marines, ni Police, ni NBI. Nya karon dunay nagpabuto di makana taga gobyerno. Kinsa na siya dakpo na? Ha? Pero pulos ingon niya, wa mi kay baog kinsa, abot kinsa ba to? Ngano mo kahibaw? Tanaw ha, tanaw ang buto-buto, nara ana nga floor. Nasa unahan lang gamay. Ang buto-buto. Balikan ko names, gamay names. Kani oh, kana oh. Oh. Naara na nga floor ha? Oh, in full battle gear mga higala mga Marines nga daghan kay diha. Unya naa mahigala ang kuano kay imong paminaon, rifle ang gigamit sa pagpabuto. Dili rapid fire pero daw semi-automatic ang buto-buto. The same floor naras unahan. Mabitanan na nitago sa naras unahan. Karon pagpangutana kinsa man ni nagpabuto. Moingon wa makibaw. Oh. Oh, nara ha, doon na kayo. Okay. Oh, post dong. Alto paminaw sa BBM. Gabi ini mahigala. Watay tug apil hinoon ng kalakiha-kiha kay. Gamonitor tas mga panghitabo sa Senado, ha? O ya, tarawa, paminawa si BBM sa dong. BBM sa dong. Kani. Beato paminawon.
Magandang gabi po mga minamahal kong kababayan. Ako'y nais magbigay ng isang statement tungkol sa mga pangyayari sa Senado ngayong gabing ito. Mga 2 oras kalahati ko na minomonitor ang sitwasyon. At nung una kong nabalitaan na naputukan, ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG. At tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibag, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Kaya masasabi ko sa ating mga kababayan, yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob, sa mga sa news, ang mga naka-uniforme doon, 2 klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Nandun sila para bantayan ng Senado, para mag-crowd control, para mag-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines, may Marine Detachment na nandun talaga sa Senado, tiga dun sila. Ang trabaho din nila is secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak ng mga mahaba, mga usayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. So lahat ng nakikita ninyong naka-uniforme o naka-armado ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga, doon sila nagjo-duty. At isa pa ay nais kong maibida sa inyong lahat, wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI, sinabihan ko nung... Okay, posa lang, posa. Anyway, nakabati naman mo aning statement ni BBM. Ato lang na mahigalang i-discuss. So, kinini ang iyang giingon, ang tuwa diha, NBI, ang Marines, o giuman sa ang USAA, ang Office of the Sergeant at Arms sa Senate. Yan ingon sa wala instruction nga hulihin si Bato. So, kung wala instruction gikan ni BBM, kinsa may naghatag og instruction? Butang ka lang, wala instruction gikan ni BBM. Nagbutbuot sa Tilianis, ani? Kana kung tinuod ha, kana kung tinuod na yung isulti. Nga wala instruction. Nga naman, di man pod maayo mo hatag kag instruction sa pagkakaroon. Waton ta sa Supreme Court. Kaya doon naman mga higalay petisyon na nga tuan na Supreme Court. Ang Supreme Court ni hatag naman og 72 hours nga patubagon sila. At ulo sa paminawa na, umuhatag instruction mga kagilaan nga naapay pending kuan medyo sobra na pod ka binastos, no? Kay mura man mga higala go nato tahura hinuon ang atong judiciary anang kalakiha. So ang ato ana, ug ako mismo akong opinion, na naman na Supreme Court, whatever decisions that the Supreme Court will come out within karong simanaha, kay of course gitagaan sa 72 hours. After ana, basahon Supreme Court na mahigala mohimo sa decision labot ana, atong i-respect. Wala na. Para nga di na magubot. Moingon gani mga kagalaan nga kon kay. Moingon gani mahigala Supreme Court, we stand sa atong konstitusyon nga mas supreme gyud atong konstitusyon, di biit. Pero moingon Supreme Court atong tahuron ang ICC, di okay. Para nga dili na magkagubot. But kagabi mahigala kon pa kayo, kanang premature pa kayo. No? So kaning pamahayag ni BBM nga why instruction nga dakupon mahigala si Bato. Kinsa may nagbut-buot o dakop gahapon nga ingon man nga naami diri kay nadakpon. Wa hinon ni detalye kung kinsa dakpon. Una na iadto man ang nahitabo. Unsa man iya tinuod ning kang BBM nga way instruction gikan niya. So kung tinuod ni nga way instruction gikan niya, kinsa may nagbut-buot anang mga instruction? Or kini kang BBM istorya lang ni nga way instruction gikan niya pero do na instruction nga sekreto lang. Kana laruhon tani kay ang mga tao ba, labi na mayon, ato mga Senado gunas Pilipinas. Dili na war zone, mo nang doon na bitay uban nga
lain-lain lag comments, ang asa to reporters kundi batak mahigala nga na-assign sa Senate, na appeal po doon na po may comments mahigala nga, labihan ko no kayo ka, hadlukan. Actually, ka naman ko among reporter na masahin kag Senate, masahin kag Malacanang, masahin ka sa lower house, na may mga reporters na na-assign. Pareha na nato dili natay reporter assign sa Capitol, natay assign sa City Hall. Dili sa mga police reporters. So wa na maanad may mga buto-buto, wa na maanad. Napo tay mga reporters ipadaan natog na mga gira gyud. Da kana mga anad na sila. O katos kundi batak taon na pagkadungog buto ato day. Kaya nga naman, first time sa Senate. Mabitayngos kay tanong, first time nga nakaramdam ang Senado ng ganito. First time. So mo giingon ni BBM ha, ato ipadayon mahigalan iyang pamahayag. Okay, proceed names. Yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. At ayun po, ay dahil kong mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan, itong pangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakausap ko na si Senate President Alan Cayetano at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down. And we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-inkwentro lang? O ito ba ay may kasama sa mga distab? O nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. Masasabi ko lang at para hindi po mag-alala ang taong bayan, hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Hindi po natin alam kung sino yun na sumubok na pumasok at saka dahil doon ay nagkaputukan. Aalamin po natin. Boss, Po natin. Boss, di natin alam, So, pakibaw ang Commander-in-Chief, aalamin sa, mahinaw tama, hibawan niya. Iso magkanin Tagalog, hindi pa natin alam, aalamin natin na alamin diha. Bitaw kay, kanana ang Commander-in-Chief ko ka, ang tanang intel, tanan nga mga info na ani mo, so, wa pa ni mahibaw kung kinsa ko no, wala man ko na isuod nga taga-gobyerno. So, kinsa man na nagpabuto-buto dito, kumauho na. O dili ta kahibaw aning kalakihan, medyo dakong insulto ni kay naago dito, the same floor, doon na mahigalang buto-buto sa mga pulis o sa mga marines. Naon sa man ang kalakihan? Sige, proceed, names. Kinukulikta natin ngayon lahat ng ebidensya na nandiyan. Maraming salamat po. Kalma lang po. Asahan ninyo yung gobyerno po ninyo. Hindi gagawin ito. Okay. Sige, mo na mahigala ang pamahayag ni BBM. Balikan ito gamay itong buto-buto dong. Tanawahan na ara, the same flora. Ngano di man maalam kanyo? Nara diya ha? Tama mga Marines,
Okay, bosa dong. Kini mga Marines, usa man ni, mga pulis, usa man ni. Ngano man ni nga doon na may buto-buto, usa man ni. Wa sa kahibaw na araman sa duol. Way na kahibaw ani bisag kinsa. Para maklaro na to ni, mura man ni kalakihatag. Kinsa man na nagpabuto-buto diha. O wala mahibaw hai man, grabe ha. Kadaghan ng pulis, kadaghan ng Marines nga naa. Or unsa man to? Sila ray nagpasalba-salba adto kunuhay, unsa man ning kalakiha? Kalma ra kini mga pulis o mga Marines kay gumikan nahibaw sila nga sila rin nagdrama-drama ani mo nang kalma ra sila or kalma po ni mga Marines kay anad po ni gira nga dinagko. Tan-aw to kay adi man gamay ra man ang butuhan. Dipindi mo na sa imong experience makikilan kabati kag butoy ana. O ga taga Senado ka nga kuan, reporter ka nga naagi ka sa Senado, makaikagala kuyawan ka kay pero katong reporter ipadaan na daan nato dito sa Marawi, adi na to kuyawan gin. Atay padayon ha, gamay lang kayo mahigal human lamang pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Kining point. Senate mahigala mao ni ang so far ha sa mga nanglabay nga mga administrations na ilan ni sa mahigala nga independente. In fact, mao ni mga kigalaan ang mas independent man isa sa House indikin. Kining House of Representatives, kining mga congressmen under the dictate ni sa Malacañang. Tungod lagi mahigala kay muuli kas distrito wa kay madang project na mao puna nga mo sakay-sakay lang pud ka unsay gusto gyud Malacañang. Mo na tinuod, no? Ibig mangutan na mo sa mga congressman. But kining Senate god ang mga constituente nila ang tibok nasod. So mo na nga sagad ang Senate ug sa ganay issue mga kagalaan mo tan-aw gud sa og hain dapit mga higala ang unsay issue unsay simpatiya sa mga tao because otherwise og mo dili sa ka mahigala makarelate unsa ang tinuod nga sitwasyon sa katawhan delikado pod ang imong karer pagka senador. Basin og kutob ra ka diha hindi kasunod eleksyon di na ka senador kay wa ka relate sa mga tao. Straight to the Mo na point. ikaw senador maniid gyud ka unsa ning hintabo gyud. Mo na nga sa una pang mga administrations kanang Senate mo baro ginaday. In fairness ha, bisan sa una pa nga mga administration. So karon at least ang Senate ba makuha na to nga independent sa pwede diktahan lang sa Malacañang. Kung panalitan tarong ng ipatuman sa Malacañang di okay. But naa mahigala usay di magkabangi ang ilang mga opinions basta at least naay mo stand mga higala o kana mao ang Senate nga so far mga kagalaan duna sila'y kaugalingong stand mahigala sa mga issues. No? So kining hitabo aron naa magpinusilay sa Senado nga mauna mahigala ang usa sa mga bulwark of democracy bati kay paminawon. Di ba na war zone? Mabita akong giingon bisag gani atong reporter nga naa na-assign sa Senate wa na maanad og buto-buto man pwedeng kurata in taong kundi batak. Kanang ma-assign kag Senate, ma-assign kag Congress, anad ka na mga debate diha, mo na imong coverage diha. Pero kanang aksyon nga buto-buto, wala na. Dili na mahigala itong mga reporters ipadaan itong Marawi ug dunay mga gira. Mao po na ang institusyon sa Senate dili na war zone. So muna nga medyo ang ubang nasod nagtan-aw na to murag kuan kayo ba ngano na nana man napita ngano ni unsa man nahitabo diha. So diin man gikan ning maong attacker kumaohon eh. Nga di same floor naman ang pagbuto-buto mga sukit tig paminaw nya wa mahibaw ina karughain. Ha? Ibalik gamay itong buto-buto dong. Pila ka buto atong paminawon pila ka buto. Kuna ko no. Unya atong tanawon tong buslot dito ron ikaw man. Sige daw be. Kana. Sige.
Okay, pause dong. So atong giha pinakabuto tanan og banana type ni nga M4 ang ipabuto, nahurot ng usa ka magasin. Sobra pa day. Ang ihap ni kuan 37 ka bala ang napabuto. So kung panalitan og short nga magasin, nahurot ng usa ka magasin bisa pag long mahigala nga 30 ka rounds sa hurot. Nasubra pa mga sukit di paminaw, no? Kung imong paminaw ng number sa buto-buto. Naasa man gikan ka ni maong attacker, mo na itong gitan-aw mahigala og attacker magaling ni. O na nga, nag-chat na to sa Attorney Gunggong Amadura, kaya nakatrabaho man na dito sa Senate kaniadto, o dito sa GSIS, mga sukit di paminaw. Kana dahing GSIS na building GSIS na nag-abang ang Senate. So mo nang doon ay agianan po na dito mga kagalaan nga makalusot dito sa GSIS. So medyo kuha na siya. Malagmit mga higala dito gikan po GSIS, malagmit sad. Or malagmit nga kay kini maghimo ka ng senaryo, makadaot mo guni sa atong optics ba sa atong dungog sa Pilipinas. Unsa bang Senado nganong na naman nga under siege mang Senate. So munang dili ta na basta-basta nga inanaon. Respetaran mahigala ang institusyon. But dili kapug nga nagyod nga last resort na namo gamit kag pusil. So kadto kay nganong nagamit man to? Kinsa man ni nagamit? Kinsa man ni nagpabuto? O kada nagpabuto may galagway labot ang gobyerno na kay dili taga gobyerno na nakupo na kung kinsa natawhan na. Tanawa ha, atong tan-awon dong ang katong mga agis bala kasama nga names. Aman to. Kini oh. Nanay say audio. To, mo na ang igo sa mga bala oh. Sige yun, audio ko no. Okay. Sa mga pictures na nidong. Nangabot ang mga taga-suko, gitan-aw nila mga kagalaan, kining maong lugar. Mawala, duol anang lugar. Diin man ni agi din pagkahuman to nagpabuto. Ngano nagkasod man to nagpabuto diha? Nga kitong armasa mga kagalaan. Kuan man tong armas. Rifle man tong gigamit. Daw, mo nang agi mga higala. Unsa man ang kuan na? Agiha, pabuto-buto lang to nga kuan lang. Warning lang to. O pakurat-kurat lang to. Unsa man to? Mo nang mga agi daghani mga agi mga kagalaan. So kung rifle to ngano nakasuod man to dinha, wa dito maharang sa Senate security. Nga stricto man na kay nang naa. Mo ni hitabo mga kagalaan. Nya kinsa man ginaghimo ato, dili mga higala pulis, dili Marines, astang NBI gitawgan kuno ni BBM kunong wa kay narasas lang opisina. So in fairness ani nila, bisag kinsa ani nila Marines, Police, NBI, bisag kinsa nila nasuguan na po na sila. Gisugo na sagod. Follow na sa sugo mga kagalaan. Kay si attorney Hamantong kang Peter Cayetano nga kuanday dong katuna espiya bitaw nga perting yaw-yaw pong piya Cayetano ato kuno i-play kadali dong. Napat diha. Kompleto man mga videos mahigalas kasamang names ato lang hagpaton gali. Be kanang pagkagabi iba names nga kuan. Kuan sila, live to si Alan Pit kani. Naspiya sa likod mo ba ni? Sa ato paminawon ko no. Okay, so si Senator Loren at si Senator Pia finally got in touch with the NBI director. So they're here in the room. We have to turn off the lights dahil may putukan na nangyayari. Si Senator Pia and si Senator Loren called the NBI director. He said wala daw sila dito dahil pinaalis daw nila dito. So he said, please find out what's happening kasi nagpuputukan. Sabi niya walang magagawa kasi pinaalis. And then he started saying, wag kami magtaas ng boses. What will you do, Director, kung may putukan na at lahat ng staff mo at yung mga usaan mo naka-vest na lahat and hindi malaman mangyayari? What would you do? Hindi ba dapat ang sagot mo, ma'am, sir, I'll go there, I'll make sure you'll help. That's what I was expecting him to say. When Senator Loren was talking to him very calmly, I said, what are you gonna do about this? Pinuputukan kami dito. So sabi niya, hindi kami makalapit, pinalis niyo kami dyan. Sabi ko, well then do your job, make us safe, this is not good. Ma'am, wag mo ako sigawan. Yun lang ang masasabi mo sa akin. Pinuputukan kami, sasabihin mo sa akin, wag kitang sigawan. Sumisigaw ako dahil mataas ang emotions. So I'll give everyone context. 4 senators got tips 30 minutes ago while we were talking na umalis na dito kasi may mangyayari.
So, yung isa kapwa senador, yung iba kung sino-sino nagsabi. So, the emotions are high here because bakit kami paalisin? We're waiting for the articles of impeachment and we're having a meeting. Nasabi lang dadating na. So, again, no? Kung sino nakikinig from the government, this is the Senate of the Philippines. We are allegedly under attack. The Sergeant of Arms has confirmed na may putukan na dito. So please, kung sinong nanonood, sinong nakikinig, we expect yung tawagan namin would understand the emotions here and will say we'll do something about it. No? So the rest, mga nasa Senate, turn off the lights, stay low. Kung may active shooters, follow the protocols. Okay, pause dong. Mao ni ang kasulti ni Cayetano. Tanaw ha, ngano man ang hitabo ah? Dunay upat ka mga senators na kadawat mag-tips daan day. Nga naay mahitabo diya sa Senado. Ang uban ang hinahina ng Panguli. Ang sila nagaw-kaukos. O yan, nagpaabot sila sa articles of impeachment kani abot sad kagabi batok ni Vice President Sara Duterte. Pero while dito mahigalang majority gakaukos sa opisina, ang ubang mga senador na namaulit na day. Ay ina na ulit na mo kay na mahitabo. Ngano nagkadawat mag-tips ang uban? Nganong uban wa man? So dunay kuan ni. Dunay plano. Ngano man ni? Plano ni nga plano niya napalpak nga plano unsa man. Kay mingon ka nga dili taga gobyerno. Dakpunta na kang dili taga gobyerno naglago nagpusil. Rifle pa gidaan na. Kinsa man ang tawhana. Unya sayo-sayo pa ni ana mga kagalaan si Oldon ni kuan ha. Nanghimakak ang taga NBI ana og nanghimakak taga NBI matud pa matibag dili kuno iya mga tao. Kinsa man ni mga tawhana ang na videohan ni Attorney Torion. Tingali dili ni taga NBI nagsulot-sulot og t-shirt sa NBI. Kana imbestigaron nung nagsamot kay nagdaa sa pangan. Kani ba kani asa man to dong sige kuno dong. Audio dong audio. Naka-uniform NBI pa oh. Ayan oh, may mga flashlight pa oh. Naka-uniform NBI pa oh. Hindi lang masyado clear ba. Ayan. Try ko sa Instagram. Kaka-share ko ng Okay, mo na si Attorney Torion no. Ayan oh, may mga flashlight pa oh. Naka-uniform NBI pa oh. Hindi lang masyado clear ba. Ayan. try ko sa Instagram. Kaka-share ko ng Okay, standby ha, gamay lang. So mo ni pagka kuan pa, wa pa buto-buto na yung mga taga NBI nga naa diha. Pero in fairness mga higalas, ako nang giingon kung taga NBI ning tinuod gisugo ra sana sila. Ang problema ni dili ni taga NBI sa man ni nag-uniform og taga NBI. Sulot og NBI uniform. Kay doon na labay nakuha nga info pod si Senator Amy Marcos nga lahi sad. Ato paminawon si Amy Marcos on taon man lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Standby. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, ato balikan mga kagalaan. Lalim ka mga higala. Kinsa man ning maong attacker, kung attacker magaling nga nato ani. Kay pagbuto-buto kagabi ikaigo len, do na makay namatay ato. Kay last resort ko na mo gamit kag pusil. Nganong ni gamit magpusil? Last resort mga higala na, labi pa rifle ang gigamit. Unya ang place ba imong i-preserve kay institusyon ng Senate, bad optics na sa atong nasod. Nya gigamitag pusil so kinsa ning tawhana di ay. Limang ka ang sa gawas sagod nga bahin, tanawa gud ang gawas nga bahin sa Senate dong, tanawa to mga pictures dong. Naay mga realista dito, wa makasod. Inani Inani mahigala ang ilang pag-lockdown sa Senate. No, naidaghang mga tao dia, anak lang mo kutob. Gabi ina. Garali. Anak lang mo kutob. Doon ay mga sympathizers mahigala sa dito ni Bato nga nagrally mga kaigalaan.
dito sa Senate nag-vigil dito mahigala gawa sa Senado pero kutob ra mo diha. Di basta-basta kanang Senate ba kay anak man sa ko ng Senate. Grabing inspection anak. Pareha na Malacanang ba? Ang inspection ngadto mig Malacanang sa una gani nga ipadana da mga nga ninyo daan murag gitanaw na ninyo background daan. Usa pag abot dito mahigala grabe pagid ang mga x-ray machine sa umagian. So di kay gyud kadag pusil. Nya kinsa man na nagdag pusil nga nagpabuto dito, rifle pa gyud ang gigamit mga sukid dig paminaw. Kinsa din ang tawhana? Di man ang niagi ng tawhana. Sa kadaghang pulis ngano nakalusot man na. Natanawa, si Senator Amy doon na siya mahigalay pamahayag labot ani kay doon na kunoy na dakpan ba to mga kahigalaan? Asa man to Senator Amy dong, kani. Sige, paminahon ta ko ng audio. Nakagulo pa rin kami rito kasi ang balita may nahuli na isang NBI na CA, confidential agent, na binalikan yung kanyang tactical bag na siyang naiwan dito sa hagdan ng second floor kung saan nagmula yung putukan. Ngayon, yung tao na nahuli, pinangalanan yung NBI boss niya, si Attorney Bomediano ng NBI Transnational Crime. Kung sino man siya daw yung nag-order sa kanila na lusubin yung Senado at takipin si Senator Bato. Ano man ang mangyari, sino man ang masaktan. Kaya eto nga, Attorney Bomediano, kung sino ka man, sana ipaliwanag mo kung paano ito nangyari na sinugod, linusob ang Senado at nagkaputukan sa amin dito sa mga senador ng ating republika. Hindi ito dapat nangyayari sa Pilipinas, higit sa lahat sa institusyon ng Kakagulo pa rin kami. Mao ni si Senator Amy Marcos mga kagalaan ha. Dili dapat nga mahitabo mahigala sa institusyon sa Senado. Taga NBI kuno to, confidential agent sa NBI. So, himakak na ni Attorney Matibag, kinsa man si Attorney Bomediano. O dili ko na kang Attorney Bomediano, kinsa to mga tawhana. Labi na nga pangitaon tato kay mga nakasuda ito diha. Dahil nag-chat na ko diha ka to grupo ni Trillanes. Trillanes may gala active kay na mga kagalaan sa mga kaso sa ICC. Of course, kato mga nasuko sa mga Duterte, lipay ang Trillanes, oy. Di ba day? Kato mga pro Duterte, suko ng Trillanes. Apil-apil kang kuhan man ka diha, civilian naman ka. Pero kato mahigalang uban, kuhan to. Pero kato lang ba, i-coordinate lang og tarong authority. Coordinate lang tarong authority. Unya, kini mga higala na, anaman na mga higalaan ng warrant. In fact, confirm naman na sa ICC mahigala nga, secret untan ang warrant. Karon ila man ang gi-confirm, dili na ditso-ditso nga ma-implement sa Pilipinas. Ako nang gi-explain mga kaigalaan. Kini ako ma-explain ko no, base sa balaod niya, akong tagaan mo og kanang klarong example ba. Para nga, way lipod-lipod ning ato, real talk ba. Andil sa atong nasod, ato ning jurisdiction. Ato ning jurisdiction, bisag unsa mga higalay nailaing interes ang ubang nasod, palitan na kriminal nga ilang dakupon diri. Mo-coordinate yun na sa atong authority. Simple as that. Muna kong giingon, kining ICC, wala sila ilang kaugalingong pulis. O dakpon nila sa bato dili, di na pwede nga ilang pulis dili, muso dili niya mo dakop ni bato day. Pila rama po kabuk ilang pulis, butan ta lang. Wala. Mudakop ang pulis Pilipinas mo nang necessarily maagi yung kaog proper authority. Nga kanang pulis di po na ditso-ditso mulihok mga higala, dapat lang kung ang kamanduan gikan sa foreign country. Imo sa nang iparecognize diri sa atong Philippine courts. Doon na ba'y coordination ba? Kaya kung example ha, kini, ICC, na warrant of arrest, mo arrest na, di man na pwede mo arrest na rin, manakop sa tao diri. Masa na ko example ninyo, ang atong korte diri, mo pagawas og warrant of arrest sa usa ka national mahigala sa Malaysia. Nga dito nakasa sa Malaysia, pwede din na. Mo padatag pulis ato dito, pwede din na. Di ka naharangon atong pulis ito sa airport pa lang, di nakasod, oy. Di ka pwede kadag armas dito, di na imong nasod. Wala tayo jurisdiction ba? Bisag unsa kakahawod nga ranger team dili police, special forces ng imong kuan din asa ka nga unit, SWAT ka, ipadaka dito Singapore day, dili na ato nasod dito, sikwati ta dito, doon na gud sila ilang kaugalingon. Inana ba, no? Simple kayo na pag-explain para makasabot ang tanan. Kaya malibog kagod niya, liga-liga lang, iyahay ang mga iyahay mahigalag opinion.
kamo tagaan ta mo klaro nga husay dos DYHP. Mo na plangka-plangka pag-istorya. Example ha, example. Kadto si Marwan o si Basit Usman. Numdum mo? Dirito Pilipino, mga Malaysian today, numdum ka day, Marwan o si Basit Usman. Mga teroristo nga maghimog bomba nga gipangita to sa US. Sige pinangita sa US ato nahibaw nila nga ni as Pilipinas dito sa mamasapano sa Mindanao. Pwede ba tato unta nga kay bao ba tang mamatyan tag sa 44 may patugi nang to US. Kamon lay ko na ni be. Total kompleto mo police, kompleto mo army. Kamon lay ko na pa tagaan mo na mo authority lang. Kamoy suod sa mamasapano Maguindanao. Kamon lay bahala og dako pa ng Marwan og Basit Usman. Kay total di man po na Pilipino, Malaysian man na. Pero nga nung man mahitabo na, nga ang Amerika na may capacity. May kag sundalo sa Amerika na because mo respect sila nato. Ilang gi-coordinate nila naa diha si Basit Usman, naa diha si Marwan. A1 information na mo, CIA. So sa gibuhat na to, kita mo ini operate. Mo to hitabo may galang sa 44 mo ina disgrasya hinoon pag-operate na kuha si Basit Usman o si Marwan. Ngano inana man na? Because ni-respect sila ato ng jurisdiction. Dili pwede mo, suod lang sila dali sila mo himo og kuan dayon. Dili pwede mo na, inana ka simple ha. At least ayaw mo kalibog, kay lain daghan kay mga lain-laing mga opinion ro, malibog mo yan. Na authority, pwedeng dakpon, awan, dili pwedeng dakpon. Tagaan ta mo husay dos DYHP nga real talk yun. Ano na ka simple. O buari na mahigalang mga taga dahig nga as tourist, way problema. Pala sa US ba, muari na sila isip turista, masuroy-suroy dumagiti, magsuroy-suroy din sa kinini ang kamutis, aw kana, may pahinoon kay makakwarta sa mga turista. Pero magsuroy-suroy na magdagpusel, nya moingon nga, kuan mi, dili pwede. Dili pwede. Mabitaw nga kita mo, supak mga nita, visiting forces agreement, kinahanglan daghan pang mga sabutan anak nga, pwede ba na makasuod na dinhi kanang mga sundalong Amerikano nagdarabag pusil. Ngano inana man because na ay respect sa matag country kay sovereign country ta. Ana ka simple kay na to i-explain. Kay malibog ang mga tao nga ngano man ni dunag ang ICC na anay warrant. My goodness. Mo coordinate sila klaro. Mo na iplangka-plangka ang pag-istorya. So doon na sila ilang kamanduan sa korte dili ditsu-ditsuhon lang diri og implementoy. Mana kong ingon ha. Example ko nandako, kanang US dana salay capacity. Kay bao pa lang ta mamatyan tag sa 44 may pa sila na ito gipadako pato gitaga authority okay amo ning jurisdiction diri but mo wave lang mi. Mo pirma mi waiver kamoy so dito sa mamasapano. Ala, kuhaan niyo si Basit Usman o si Marwan kamay bahala adto. Oh. Pero wa na buhata sa Amerika. Ang Amerika ay nag-tape na to ana. During the time of Pinoy. Because sa respect nga ilang ihatag na to bisag gamay tang nasod mo respetar sila tungod kay sovereign country ta. We have our own constitution. Straight to the point. So kining nahitabo ron bato bisag katong kang presidente Duterte pag naiwarrant makaigalan mismo gani ang Rome Statute under Article 59 nitahod magani if you read the Article 59 if you read the whole Rome Statute you read it in harmony with our constitution. Di ba klaro kayo nga ni-respect man gani ang Rome Statute. Bingo mo ni Rome Statute dahil nga ianha sa inyong korte. So, kisa may nagbinuang mga kaigalaan aning kalakiha, tungod sa political interest, gibali na to ang atong kaugalingong balaod. Tarong bago na mga sukintig paminaw. Straight to the point. So, kining kang bato, naa naman na. O ako maingon ko, okay, na naman Supreme Court, sige, paminawon tala Supreme Court. Unsay decision Supreme Court, ana, para wanay gubot. Whatever decision sa Supreme Court nga ipagawas atong tuuhan. Otherwise, reserve sa kayo. Pulos man na, umuwi ka mga abogado, pulos sa mga ngilngig. May na mo argue. Pulusan ay mga basis. Mana ako di ko mo, kuan, iyahay ta o ganang opinion. But once mo tingog na gani ang Supreme Court, ato paminahon. Ay mo panundog ni Tito Soto ha, basta ikaw tingog Supreme Court, suko sa mo Supreme Court. Kanang nagitay, kuan ba, natay final arbiter ba? Ato paminahon. Parihari gyapon na sa, kuan ba, karon tingog na mahigala ang CBCP, labot ini mga kaigalang impeachment ni Sara. Sige, okay, ato lang respetaran ang CBCP. Discuss na ning CBCP nga statement ha. O, na,
nga padali gyud kuan ang impeachment ni Sara. Okay. But once panalitag makalusot si Sara ani nya mag-eleksyon gyud. Eleksyon panalitan o mudaog yapon Sara, di atong tuuhan nga the voice of the people is the voice of God. Atong tuuhan. Eh lisod na kayo nighuman paningkamutan nga Sara di makadagan ana. Unya kung makalusot gyud sa ning impeachment nya makadagan o mudaog bugubot na pod kay ayaw atong respetaran nga mao gani kabubuton nganong naa diha. Kay destiny man ang pagka-presidente. Pero di sa kalusot ani di okay. Ibutantang mudagan si Basta. Maxfit at tunay 19 vitamins, minerals, ginseng ug royal jelly na muta publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Kala ni comments dili mga kaigalan nga kalit nagkapaong. Ang atong internet nila mahigala atong gi kwansa kay okay naman atong internet kay okay na ba kay? No, nabalik na ta atong kwan. Nabalik na atong YouTube ug atong kwan, Facebook. O sige, okay. So mo na yung mga sukitig paminaw ha. Okay, asa man tong ato ipakita sa dem breaking news na to be. At least na na nya ngano man og suspect si Mel Oragon 44 years old employed driver ng NBI. Moni. Ato ning DZXL News Manila. Okay. Southern Police District SPD pinangalanan na ang suspect sa shooting incident sa Senado kagabi. Okay. So mo ni ang breaking news, unya mo ni ang iyang pangan si Mel Oragon. Okay. Sige, so at least na kuan ang pangan ha. Unya nganong driver siya sa NBI? Employed driver ng NBI. Nganong nagdaman siya og M4 nga taga driver man kana sa NBI? Ato ni agi katawa ha, only in the Philippines sing kalakiha ha. Employed driver sa NBI unya pagkaman nagpabuto-buto dito mahigala gamit ang rifle unya human ang mga Marines way nahimo. Ato ni agi katawa mahigala. Sa to pa wa ngingiga isuga ko driver sa NBI day. Og maohon. Kung tinuod niya, kay gitawgan lagi si Matibag, ingon niya, di man kuno iyan tao. Kung sa man yung driver sa NBI sa day ni, huwag mauho na. Kadako mga higalas atraso ang Senate of the Philippines, unang higayon, nga nahitabo na sa Senado. Grabiharong si Manaha, mura og sakon pa ni may galab, now showing, labihan ka, daghan kem nan-aw ni sa sinihan pa ni kasamang kay. Gikan pas Lunes o dagans bato may gala aron makabot sa session hall aron makabuto mga kaigalaan. Ma-change ang leadership sa Senate. Ginukdanay mga kaigalaan NBI sige po yung involved. Karon may gala NBI involved pero kadako atong kasuha mga higalang ang Senate gyud institution. Pakauwaw lang tas tibok kalibutan ng kalakiha. Pero ang hinungdan na driver lang na ikono sa NBI nagpabuto. Ang sama ning kalakiya, itugaan ko nung klaro, ang driver sa NBI o doon na lahi na nagpabuto niya, gipaangkon na sa driver. Isa may naghatag authority ang nagpabuto-buto na lima kang mapabuto ka na ay mga Marines na ay mga pulis. Nyawa kapalag sila ang kalakiya, indekin? Medyo matingala man tindagana mga higala. Dako tag katingala ining maohon ay. Di ba kadaghan ang buto nga naman ang driver sa NBI na day pusil ng driver sa NBI nga kwan rifle. Ila day nang tagaan og isyuhan din na nila. Kinalan tubagon po ni matibag pod. Kasi ako nang ingon kanang taga NBI may gala in fairness ana nila. Mayon ang taga NBI pero buyag pero og suguon na sila nga dunay sugo sa Malacañang mutuman na po na sila. Labi na kana sa matibag may nabdag tuman si matibag oy. Lalim ganit, paminaw na ito balik dong niya. Driver na kuno sa NBI, nagpabuto de ani. Tiyaw mo na nakurat ang tibok Senate mahigala ni buto tibok Pilipinas as tibok kalibutan na balita ta. Nga duna mahigalay pangitabo sa Senate sa Pilipinas. Niya, kining tinuod na driver o gipaangkon sa driver lang eh. Kalohon tanay be. Sige, paminaw ta kuno balik tong buto-buto dong be. Asa man to dong. Driver na hinungdan ko noan eh. Sa man to dong names. Balik ko tong video names.
Dahil ka na. Sige daw. Oh. Kuyawas drivers NBI mauhon. Kani oh, nya driver tadi ko na hinungdan. Gubuta sa Senate. Senate of the Philippines institution. Asa, okay, post dong. Ug driver ni mahigala, sa to pa wa makakuha ng mga pulis, sagdan na rin driver sa NBI ni pabuto-buto. Atong live sa Radio TV Malacañang. Wala pa, palihog ko na kog andam nim sa Radio TV Malacañang kay dunay statement ang presidente ron taon-taon. Unsa kaniyang statement makigilaan. Iya bakang klarohon talan kay mohatag og statement mahigala si presidente BBM labot ani mga sukid ti paminaw. Sige atong tagag pagtagad mga higala ni karon. Kining maong statement. So ingon nga 9:30 maka pero pa magsugod. Sige. Standby mo karon taon ha atong paminawon ni mahigala ang pamahayag sa presidente karong adlaw. Lahi to niyang pamahayag kagabi. So karon ni mga kaigalaan. So muna unya matod pa sa atong DZXL gipanganlan na sa Southern Police District nga ang nagpabuto kagabi kining ginganlag Mil Oragon driver de kuno employed driver sa NBI. Mao ba? Ti amo na mga kaigalaan na kurat ang tibok Pilipinas og ni buntaog sa tibok kalibutan ning balitaan nga ang institusyon sa Senado nga usa ka bulwark of democracy nagubot mga higala tungod ning driver sa NBI. Nga wa makabadlong ang mga pulis anay kalakiha indekin. Ang mga Marines sagdal na to. Nya paghuman na to nya unsa man lakaw na to paghuman? Walay kwan. Kalma lang ka ito, naglakaw-lakaw na dag import. Naunsa na yung kalakihag mauhon mga sukid ng paminaw. Dito ganis gawa sa Senado, perti ba ganing istriktuhag makasod. Kini nakasod ni mga higalag kuan lang. Okay, atong tagag pagtagad ni karon. Kining maong mga panghitabo, mga higala, gamay lang kayo. Ay pabot-abot na to gadali si Presidente BBM. So man akong giingon nga para maklaro lang na to itong explanation ba nga kay malibog mga tao daghan kay kwan. Kanunay gyud na kung dunay mando sa laing nasod na sila dakpon diri sa atong nasod mo coordinate sila sa atong authorities. Akong example gibalik na kong example nga kada na ang katong pagkadakop ni Basit Usman o ni Marwan didto sa Maguindanao. Ang interest to sa US to nga interest ila to mahigalang interest nga dakupon to kay mga terorista to kontra to sa Amerika gyud. Unya mga Malaysian to dili to Pilipino. Pero dili man sa Pilipinas. Sa to ba diya sa atong jurisdiction ba? Diya sa atong balay. Diya sa atong balay. So kanang Amerika bisan man mahigala og kompleto na sila og sundalo, kompleto na sila mahigala og mga pulis. Ni-respect sila nato. Police matter man
police matter man. Nirespect sila, coordinate sila na to, nga naadiha si Basit Usman o si Marwan, nga madakop na, kay wanted na mga tawhana. Naanay warrant. So, gi-operate na to. Kinsa may nag-operate ato, inumdumos, Purisima may PNP chief ato. Gigamit niya ang SAF, Special Action Force, ngadto Mahigalas, Mindanao, aron dakopon si Marwan o si Basit Usman. Pagkahuman og dakop ato indakin, gikuhaan to kumagko. Kanang napita wa na malitalya, gikuhaan kumagko to mga kagilaan, gidaog ice bucket nga kuan gi-preserve to, gida sa US. Confirm. Pag-confirm nga kana mao si Basit Usman o si Marwan nakuha gyud. Giunsa man to ngano nakuha man to nila dayon? Ngano na abot man ang kinini ang iyang kumagko ni Marwan og ni Basit Usman nga naabot man sa Amerika dayon. Na confirm man nila nya ngano wa man kagawas. Ngano nakagawas ang kumagko? Ngano kagawas ang sa 44? Na-disgusya sila dito sud. Straight to the point. Kana may ko example nga bisan unsa nga interes sa laing nasod nya niya sa atong jurisdiction, niya sa atong nasod, coordinate gud ka sa authority. So coordinate sila nato. Wa na to damha nga ang atong sa 44 mao mga higalay na disgrasya pagdakop mga kigalan atong Basit Usman og ni Marwan. Kay kana mga kigalan kahibaw palang ta pwede man tag moingon, oy, mura bag mohatag tag authority babay kamo. Pero ganun di man nato na buhaton because that's a mockery of our constitution. Musud sila diri ang mga kagalaan mag-uniforme nya sila may modakop dito. On police matter. Ato na. Muna wa sila musud. Giingnan talang tatuday nga kamulay sud sa mamasapano. Bay tagaan lang mo na mo kon mo wave me sa mong rights. Daghan pod mga higalay mo supak atuming wa kay na militarization mo ana pod. Kani bitong visiting forces agreement. Kapila man na debatihi mahigalay aprobahan ba na og dili. Kaya di ta mo sugot nga naay lain nga dili taga-ato nga mag-uniform dili madag mga pusil kay madaot ang atong sovereignty. Muna nga dunay mga visiting forces mag joint military exercises kuno hay toras lagyo kani dili na ipaare sa makita sa mga syudad-syudad ato mos lagyo. Hilit-hilit. Pero daghang ka pwede supak kana kay militarization ngano nga naa ning mga American soldiers. Nagdama ng mga pusil. Kasi magadahaw-haw na diri sa tumbalay. Manan dili pwede kay sovereign country ta. O manganhi ng mga foreigners, kana mga Americans manganhi as tourist, welcome kay mo diri kay mo gasto sad mo mahalinan mi ang mga hotels. Di ay daghan nga mga restaurants mahalinan, welcome ang mga tourists. Ngano man, tourist man ka civilian man, di man ka maglabot diri day, mo follow man ka sa mga balao diri. Bisa pag sundalo ka na assign kag Iraq, na assign kag Iran, unya, moari ka sa Pilipinas kay tourist o sunod ka sa umbalao sa Pilipinas. Di pwede moari ka magdakag pusil, maghaud-haud ka, dakpon ka. Ha? O, inanala na mga kaigalaan. Inanala ka simple mga kita po, kung atong balihon, doon na tayo warrant of arrest, issue sa atong korte, di na pwede nga atong dakpon tong tuwa sa Malaysia, tuwa sa Indonesia. Labi di na to nasyonal na tuwa dito, dakupo ni mo. Kisa may mo dakop. So, coordinate ka dito, aron nga ilang pulis maoy mo dakop, ba't mo nang iparecognize ang imong order dito mahigala sa ilang korte. Kaya di man na maminaw ilang pulis kung mando sa lain. Ang mando-mandoan mi ninyong sovereign country man mi. O, manang balihon na to, sama ng ICC. Ano padayon sa mahigala, standby lang sa, o malamang pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, gahapon mga kigalaan or kagabi samtang nagkaguliyang dito sa Senado, niabot na. Pwede naghana ni mga papila, ha? Ang articles of impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Mao na ni mga higala. Nanay say audio dong? Okay. Sige daw ko no. Og dunay audio ato lang pabating audio. Kana.
Baka yung negative ng article po. So mo na ni mahigala pag-abot sa articles of impeachment dito gikan sa kwan. Mo na ni dong dati gi pakanaog sa ilang sakyanan dong daghana mo na ni siya. Okay, so mo na ni mahigala ang articles of impeachment batok ni Vice President Sara Duterte kani oh. Ubay-ubay ni mga sukin tigpaminaw. Daghan ni mga papel, daghan pon mga higala ang mga attachments nga naa. Niabot na dito sa Senate o gi-receive ni mga alas 7:22. Nag-receive ang Senate Secretary si Mark Leandro Mendoza o si Deputy Secretary for Legislation Attorney Marivic Garcia. Gikan ni mahigala ni House Secretary General Chiloy Garafil. Gikan ni sa ilang opisina, gipada dito sa opisina sa Senado o gi-receive na sa Senado mga kahigalaan. Okay, so ang Senate ani mga sukit di paminaw mag-convene sila isip impeachment court o magsugod mahigala ang impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Unya apil pod mahigala ani mahitabuan ni sa Senate mag-impeachment mahigala ilala ning schedule day. Kay mabalan sinuon ni panalitan kung mag-impeachment bisag ilaktaw-laktaw or bisag og dakong trabaho ni noon po sa Senate ibutang ta impeachment mga higala tungaon ng adlaw o doon na sa legislative works panalitan unya ikahapon impeachment. Pwede po may galay ilatang-latang ni kabuntag legislative work, ni kahapon impeachment, ni kabuntag legislative work, ni kahapon investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Ato ni agi katawa kay nailog man liderato mahigala sa Senate. So dili lang ma-focus makigalaan sa kang Sara Duterte ang investigation. Maapil pog imbestigar mga kigalaan ang kadtong sa flood control. So ilat-ang baka ni day, butang ta, okay. Lunes, impeachment. Martes, flood control. Senate Blue Ribbon Committee. Merkulis, impeachment na pod. Inigkahuybis, butang talag TTHS, at TTH ang flood control anomaly. Imbestigaron sa mahigala, kay labi pag si Marcolita may makada sa Senate Blue Ribbon Committee. Or kinsa makailang mahimong chairman din ha. O baka mga kaigalaan kay aron nga mabalance. So gituki mahigalang impeachment batok ni Sara pero tukion sad mahigalang flood control. Kay mamantoy kuan og wala to mailog tong leadership mga kaigalaan focus sa impeachment na tanan. Ang ato ani nga og gukulo na to ni mahigala dunay anomalya tanan. So si Marcolita may mabutang, I don't know kung si Marcolita ba ilang ibalik sa may huhungihong sa Senate pa huhungihong no. Kay si Marcolita man maoy chairman anang Senate Blue Ribbon Committee. Gipulihan ni Lacson. Daghantos nagsaway ni Marcolita ni Pulis Lacson. Okay pa to Lacson pagpirmiro kadugayan mo ni Likoy man sad. Di naman niya ipatawag mahigala tong mga taga Malacañang nga kini ni ang involved mahigala sa anomalya. Nga siya pa mga ganito iniingon pirmiro day nga kanas birsamin sila kung birsamin indekin sa pangandaman wa kunoy labot sa BBM yaman to giabsulto sa BBM humdo mo. Way labot gigamit ang nga ni BBM ining birsamin nilang pangandaman. So ang ato ana nana at the doorstep of Malacañang naana diha ang anomalya ngano man ipatawag ni Lacson. Straight to the point. Pag-abot ni Gutisa wa na pod. Pag-abot sa 18 Marines wa gihapoy tagad si Lacson. So kung imong tanawon ang chairmanship ni Marcolita o ang chairmanship ni Lacson, imong ikumparar medyo asa may maayong pagka-chairman nila be. So karon na ilog ang leadership, mabalik ni ron ngadto Marcolita or kinsa ba kay hatagan ani. Kana yung isog-isog sad mo hatagan kay lisod ba kay nag mo kurog sa kadiha. O ikaw mo chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, kay seryoso na nga komitiba kay ikaw kay mo imbestigar sa mga korupsyon. So malagmit nga maimbestigahan gyud mo ning gikadlukan pod sa uban nga nailog ang leadership mahigala sa Senado. Nga kung mahimo ilang dalion mahigala si Bato nga mawagtang ni si Bato kay kinig mawagtang si Bato mga higala maghatag man og chilling effect ngadto sa mga senators. Tan-aon man ni mahigalag kisay mga senador daron nga mukurog ani kalakiharon kay tumutinuod magid ay bisag kagabi iday nga gilusob ang Senado daghang ganin nga hadlok nga
Tay mo tinuod mo gid sila no. Og mauho na mahigala, kuan na lang kay lisod magay mga matay man, sugot pa sa mga matay, bahalag maunsa ang dungog mahigala sa Senate sa Pilipinas. Okay naman sila, ha? So mo ni mga kaigsunan nga dako maning faktor ning kabatugod kay pagkuha sa leadership mga kaigalaan sa Senate kinahanglan og 13. Si Bato na nito nga ika-13 siya. Mao na nakuha ang leadership sa Senado. Panalitan ang muwagtang si Bato Indekin. O muwagtang si Bato, ang mahitabo ni ana, mao ba ito magsulting kitano dong? Natay kitong sulting kitano nga naa na may number. I-play ko nito dong, names. Nya mingon si kitano si Bato na anas building, niya na din hiron. Na Bato asa na tanawa ko no. Ato lang i-review gamay. Atong pagsulti niya mga sukintig paminaw. Katong pagpirmiro bitaw inday malis tanawa ko no day katong misulti bitaw si kitano nga would like to manifest nga naa may number. Naa na mi. Kaya mo manifest ka anak may galas to pa magpuli na og leadership. Pero sports lang yan. Explain dito sa Cayetano gani nga diha lang niya gi-inform kay ang tradisyon ani day adtuon nimo ang Senate President imong istoryahan kanang kamula sa ba nga para dili ko na makurat pod bitaw mga sukitig paminaw. Agi kortesi lasad mga kaigalaan no. Sige ko no. Nato dong tanawa sa kundo dong. Og kuan gamay lang kayo ha. Okay. Pero mo lagi ni, o panalitan og muwa si Bato. Dako pa ni nga to kiunon Supreme Court ha, kadi na basta-basta ang Supreme Court mo kuan. Dili basta-basta ang Supreme Court mahigala mo decide lisod ni nga desisyonanan pod mahigala ng petition ni Bato ngadto Supreme Court. Ideal mo barok ang Supreme Court sa Constitution mga higala nga moingon nga ipa-recognize gyud na daan mo agi og judicial process sa ilang warrant of arrest or moingon Supreme Court okay ra na ilang warrant of arrest. Kita wa tay mahimo mo tahod lang kita Supreme Court. Mao ra gina. Para di ta magubot, no? Natay atong sundon, natay otoridad may galang nga sundon. Okay, tumalikan mo na sulti ni kita no. Tanawa ko no. Nga pag-manifest niya. Wa niya adto adaan si Soto dito sa iyang opisina. Kasagaran ani imo masultian niya Mr. President. Na nami number para di po makurat ing abot sa Senate. Pero kining iya lahi kay lahi mang sitwasyon. Kay gigukod mas Bato mga sukitig paminaw. Sumuna na surprise po si Soto mga higala mo itong kabantay mo murag. Secretary will please call the roll. Roll call of members. Honorable Senator Aquino, Senator Cayetano Alan, Ato lang gibalikan ni gamay ha. Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa, Tungod ni sa role ni Bato. Senator Ejercito, Senator Escudero, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Ligarda, Senator Marcoleta, Senator Marcos, Senator Padilla, Senator Pangilinan, Senator Tulfo Erwin, Senator Tulfo Rafi, Senator Villanueva, Senator Villar Camil, Senator Villar Mark, Senator Subiri. The Senate President is present. With 23 senators present, the chair declares the presence of a quorum. Majority Leader. Thank you very much, Mr. Oh, sorry. President. Senator Alan Cayetano is recognized. Sir President, first and foremost, I'd like to thank God for the opportunity to serve with all of you. And it's a distinct privilege to serve with the Senate President. You've always been a statesman, at least to me. And I believe even in the bills that we disagree. And when I was majority leader, you were minority leader. When you were minority leader, when you were the majority leader, I was the minority leader. I had the privilege to work with you when you were Senate President and I was Speaker. We disagreed, but we found a way to disagree in private and then work together for the country. So I really admire your statement yesterday saying that you serve at the pleasure of the body. So may I manifest and that there are now at least 13 members of the Senate who wish to have a leadership change, and that Senator Bato de la Rosa is in the building and will be here in a minute. So may I kindly inform and apologize to the Senate President that for security reasons, I could not go up to you earlier to ask you and tell you this, but had to inform you this way. But I give you all my respect and ask for an orderly transition in accordance with our rule, Mr. President.
Thank you. What does the majority leader say? Mr. President, I move to suspend for 1 minute. Okay. Session. Pause ha. Kining statement ni Alan Peter Cayetano ito lang gibalikan for purposes of discussion. Ang tradisyon sa Senate day, di gina mo kalit-kaliton mag-change of leadership. Actually nahibaw na ang Senate President nga naa na namin number, imo na tuon sa opisina ba kay ba? Istorya sa mo nga naa mi number niya kana na ang mag-change of leadership. Para kasabot sa daan. Ineksisyon dito may gala sports lang. Baka ni wa pa ibaw ni Peter. Nga nang wa pa ibaw ni Alan Peter Cayetano sa wala ko mo adto dito for security reason. Nga naman, grabe man ka importante kayong ika-3 si bato mga kagalaan. Kaya mo pa ibaw unto daan si Soto day. Wa namin Soto nga na adas building. Siguro ang NBI nga gipakaon na lumadahay man to sila. So smart tayo gina sila. Si Cayetano, tanawang Cayetano, kung iya pa ba undaan? Unsa mang ulasa tong ilang hearing sa Senate day, katong pagkuana, mga alauna to, alas 2. Iya pa ba una mo daan, mga buntag pa lang, alas 11 na. Alas 12 na nga. Senator, kanang naa namin number, niya naas bato na, naa na karon. Di, to kabot sa bato sa session hall. Muna nga kumatan-aw ni mo si Soto in taon mahigala mo sa nakalitan ba, no? Kabantay mo bisag pagtawag sa angan mahigala lisod sa tubag dayon nga i-vacate mahigala, i-declare all positions vacant wa sa katubag dayon. Murag nawa sa siyang kagalingon sad ba? Kalit-kalit sa tunggang Alan. Katunggang Alan nga kay tanong mahigala kalit-kalit nga sagol puto strategy niya. Kayo imong gipaibaw daan to si Kuan Indaykin. Alas 12 pa lang daan, gipaibaw na mo daan nga mag-change of leadership. Awa, oy. Dakop na tos bato daan, mahigala. Gipahibaw si Tito Soto nga mag-change of leadership kaya naa namin number. Diha na yun sa hawanan sa Senate, which is dili na mo'y tradisyon. Tara, balik-balik ko dong. Nga i-explain niya, nga anong kumusaka ni mo dito kay tungod sa security reason. Sige dong, balik ka dong. Kanang Cayetano lang dong. Manifest siya mga higala. Kana. Sige, okay. Play ko no. To serve with all of you, and it's a distinct privilege to serve with the Senate President. You've always been a statesman, at least to me, and I believe even in the bills that we disagree. And when I was majority leader, you were minority leader. When you were minority leader, when you were the majority leader, I was the minority leader. I had the privilege to work with you when you were Senate President and I was Speaker. We disagreed, but we found a way to disagree in private and then work together for the country. So I really admire your statement yesterday saying that you serve at the pleasure of the body. So may I manifest and that there are now at least 13 members of the Senate who wish to have a leadership change, and that Senator Bato de la Rosa is in the building and will be here in a minute. So may I kindly inform and apologize to the Senate President that for security reasons, I could not go up to you earlier to ask you and tell you this, but had to inform you this way. But I give you all my respect and ask for an orderly transition in accordance with our rule, Mr. President. Thank you. What does the majority leader say? Mr. President, I move to suspend for 1 minute. Okay, pause. Session. Suspend for 1 minute, mahigala. So doon na. Kisa may among ining tanan, si Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Muna, ni anang adlang Lunes, kadtong mga DDS, dumadapig sa mga Duterte, hero ni Las Bato. Change of leadership na yun. Unya, maukay ni mahigalang flood control projects, kini mga anomalya, si Bato, yun mahinungdan anang tanan. Muna, daghay nalipay ni Bato. Kato pong uban, nag-uol na suko pong Bato. Kaya nga naman, di man mapulihan si Tito Soto, guwa panis Bato. Straight to the point. Labi na itong na-involve sa flood control project. Gulbaan po ito sa laron. Suko po na sa Bato, ikaw yung nakahinungdan ang tanan. Muna kini si Bato, daghay na lipay ani, daghay na suko.
Unya, kining dagana mga kagalaan, ang kuyaw-kuyaw inigod, kining Blue Ribbon Committee chairmanship. Kay wa man na mahuman ni Lacson. Kabantay mo, partial naman to iyang report. Di man mamirma ang mga senador. Kaya nga mo pirma man may nga partial naman na. Wa mahuman. Kay wa man na ipatawag to mga Marines. Wa na niya ipatawag sa si Amina Pangandaman, sila si Bersamin. Wa na niya ipatawag. Bisag maingon sa nga way labot ang presidente. Gigamit lang angan sa presidente ining Bersamin. Nila ni Pangandaman. Besan pa, imbesagalo na sila. Laliman ka ng kalakiha nga ilang gigamit si BBM nga ni BBM. Ibutan talang way labot si BBM ha. Kan afford mo yung gamito na nga ni BBM. Pero sa may gihimong Lacson, wala na yun. Nalikoy mahigalas Lacson. Ang kuyaw inig Marcolita mo ay mo patawag na. Mo puli as Blue Ribbon Chairman. O balik si Marcolita. O ro patakasabot kung kinsa. Ibutan ta may galag si Pia Cayetano baka na diha. May butang. O di gani si Loren Legarda baka. Depende. Medyo kuyaw na. Muna nga, kinikaron, mapada si bato mga higala ngadto sa dahig. Dalion pagpada, makahatag ni chilling effect sa mga senators. Ang uban mga hadlok sa dana. Kuyaw man din labi pa dunay ng gawas mahigala nga ni human ni bato, padasa si Bungo humanday. Kini ko na gini. So, unsa may mahitabo? Dili ka mailog pagbalik ang liderato. Nga targeton nga nga tangtangon tanis bato, tangtangon tanis Bungo, ipadata na dito sa dahig. So pila na yung mahabilin nga mga senador, bisa pag moingon taginhalan niya pog 13, kaya lisunon pa man mahigalan ng dapitaron kung wa na sa Philippine jurisdiction na ang mga senador. Because ang atong konstitusyon, nabutyag bagod nga ang kwintada ang number of seats sa Senate. Pero wa na sa Pilipinas, kay tuanas dahig, unsa may mahitabo ana. Dako nang debatihon. Og madunay chilling effect ni mga hadlok ang mga senador nga ipadas bato dito, ipadas Bungo. May man nga sa kamo dia, gusto mo ipadapon mo na mo appeal? Kami na nakuunang mga hadlok kini mga bilyas day. Balik mo dire kay mag-change sa leadership. Di mo balik basi ka mo isunod. Mana importante kaning mana inana ka mahinungdanon ang presence si Bato. Mana naay mga nalipay ni Bato nga siya maoy na hero pero dunay daghan na suko sa niya mga kaygalaan. Pero kining atong dugang diskusyon ugma na ta magtiwas kay gisinyasan ako diri nga kuan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.